babahin aning Roman Bisan ko si wag yun, no? Christian Mabasa. Roman Christian na diin sa Roma nahimo na siya ang official religion na ng 381 ni Judicius. Sakto ba siya? Sakto ba si Judicius nga siya ang pinakaunang siya nagtatag sa simbahan nga Roman o kanang gitawag na siya og kanang Kanana sa Tagalog, dito sa Tarapo. Talmudic time? Dili, no. Kanang sa kuan ba? Bali sa Christian na ibuon niya ang Christianismo niya tong 381 AD. Rome Judicius. Nga pinakaunang simbahan niya nga gitatag niya kanang gitawag nila og Saint Sophia. Kauban niya si Reyna Theodorica nga nagpuho anak. Ang Cathedral of Saint Sophia na sa Byzantium, i-create niya na in honor sa Christian faith. Pero wala giingon sa kasaysayan na siya ang nag-imbento, nag-create sa Christian religion sa iyang panahon. Ano man kay naan ang Christian religion, ang Christian Church or the Roman Catholic Church before Theodosius. Sa panahon pa Constantino, gigila na. Before Constantino, ang simbahang Katoliko. So, ato ba anong i-declare ni Emperor Theodosius ang Christian Church or the Roman Catholic Church as state religion na naman sa hinungdan nga tungod sa pagbaba ni Emperor Julian the Apostate sa pagtuong Katolika sa iyang panahon tungod sa hinungdan nga iyang gibalik ang paganismo. Muna tungod ana mo nang iyang i-declare na ang Roman Catholic Church or the Christian Church mao na ang state religion sa Roman Empire. So sa to pa kini yung kasaysayan yun sa Roman is pagano gigikan. Pagano gikan ang Roman Empire yes. Dili. Yes, ang Roman Empire yes. Pero ang Roman Catholic religion or Christian Church gi-adapt and at the same time ang mga emperors nag-convert sa pag-Kristiyano o pagka-Romano Katolik. Sabot pasabot ang faith sa panahon nag-profess sa mga tawag ini mga emperors ang mga pagtulit na sila pagano Kristiyano na sila. O sa man joy original nga Christian yun? Jewish Christian o Roman Christian? Na ay Jewish Christian na after Roman Christian. Ang kanang Roman Christian kanang giingon ni San Pablo, Roma Kapitulo 1 versikulo 7, gitawag mo nga mamahimong balaan na apay mga Jewish Christian. So kining Jewish Christian na may Jewish Christian na apoy Roman Christian, pareha ra ba ni sila og doktrina o managlahi? Ay pareha sila og tawag ining doktrina ang gisunod nila ang Christian religion. Okay. O niya ang Christian religion nagtudlo na diin na ipasunod ang Jewish religion. So lahi man ang Jewish religion ug kanang Jewish Christian gi-refer man na sa pagkarasa. So ang tinuod nga original yun nga Christian kining Jewish Christian. Simple kaya diya man nag-origin Okay. ang diya man nag-origin ang Christian Church. Pero it does not mean na Jewish Christian ang iyang teaching Jewish pod, no. Dili ang iyang teaching Christian religion. Wala na ingon sa St. Ignatius of Antioch, kung tinuod ang Kristiyano dapat dili ka mahimong Judaizers. Buot ipasabot dili pwede sundon ang teaching sa mga Hudyo, ilabi na sa ilang gitawag og mga balaod, dili pwede. Dato pa ang Jewish Christian karon is Sunday keeper na dili na Sabbath keeper. Yes, nga naman kay ingon pa sa mga Kristiyano kaniadto dili na ka pwede mahimong Judaizer. So, ang Judaizer buti pasabot na kasunod-sunod sila sa ilang adlong ipapangulay nga gi-implement sa mga Hudyo. Kanang mga Sabbath keepers ka mga panahon mga bigit man lang sila. Kaya kung wala nawala ang tawag ining Sabbath day, kung wala nawala, so therefore ang balaod concerning the Sabbath implemented pa until now. Kung implemented pa until now, niya wala mo na tumana o wala ka tumas tibok balaod. Okay. Ang Jewish Christian Dominguista na dili na Sabbath. Yes. Nabatay kasaysayan ana nga ang Jewish Christian dili na Sabbath keeper. Yes, lahat ay gitawag kasi even ganun kung palang Biblia nga every Sunday sila nagkatigo. Every Sunday. Yeah, for example, kanang Acts chapter 20 verse Kanang nga verse na kanang Acts chapter 20 verse 7. Kung sila nagkatigo, o kanang gitawag og 1 Corinthians chapter 16 verse 2. Domingo magyapon sila nagtigo. And Acts Revelation chapter 1 verse 10, Domingo gyapon imo na Lord's Day. So kanang Acts 20 imong giingon nga Acts 20 mabasa ba nimo dinha ang kada adlaw sila nagsimba sa No, di taga-adlaw kanang matag Domingo. Matag Domingo ba? Matag Domingo ba? Mabasa ba diha? Matag Domingo. Domingo. Domingo lang siya. The fact gi-practice nila nga Domingo sila, dili man na sulagma lang kinausab man na sa 1 Korinto. 16:1-2. Kung sulagma lang nakas ara dimension.
Pero kadaghan nila gimension concerning anang nga adlaw kay kana nga adlaw based sa mga early fathers kana nga adlaw proclamation na sa kadaugan ni Kristo. So, nabatay babasa nga si Kristo nagsugo nga ang adlang Domingo sa iyang kabanhawan maunay puli sa iyang Dili naman kinahanglan subuon ang mga tarong nga anak, ang subuon kadtong mga badlungon. Kay ang balaod, ono Timoteo kapitulo 1 verse 19, ana na sa mga taong yabag. sa to pa pwede ra dita magbuhat og uyon sa tong kabubuton dili na kinahanglan mananghid pa ta o magsubay pa ta sa mga tradisyon sa mga apostoles. Dili ang tradisyon sa mga apostolos at ang Domingo mo sa musimba ang Kristo. Adlang Domingo. Maunang tradisyon sa mga apostolos at ang Domingo sa musimba ang Kristo. Anong kamo adlaw sa madlog gihapon?